Mahinagugma kong igsoon ang atong New Creation Servant Community ki Panguluhan ng atong unang paibaw, presiding head servant, Sister Brilia Albao. Unya ang formation head servant, Sister Jeneline Labrado. Yes. Nya minister head servant si Sister Maricol Maligon. Prophetic servants, Brad Romeo Lienes, Sister Jezebel Lienes, ako ning pagumangkon nga pagampo na ko dong Rumi sige gyud para kanimo. Ya kingly servant si Bradley Albao. Sa priestly and liturgy servant, Sister Susan Albur. Ang community secretary, Sister Asmin Arcilis. Admin and custodian assistant, Sister Susan Albur. Sister Gina Belicario. Ang worship ministry ng Sister Jacel Lodunia. Sa music ministry servant, Sister Christy Agas. Healing and counseling servants, Brad Espiridion Iting o Sister Ida Iting. Sa prayer intercessory servants, mao si Christy Agas o iyang assistant Josephine Lee. Ang teaching ministry, Brad LB Sinita o Grace Sinita. Sa Bible and Catechesis, Brad Alex Basig doon na rin kakulian nga iya sang gitubag mo na di kanis Brad Alex Basig. Temporalities team servants, Sister Josephine Basig, Sister Cypress Velasco o Sister Josephine Lee. Wish and Men's Ministry, Brad Mario Uy. Sa Transpo Ministry, Sister Nida Uy. Ang Technical Ministry, Sister Jacel Lodonia o Brad Joseph Bargayo. Wala man Joseph da, taga Karkar. Unya ang Food Ministry, Sister Gulda Cabalda. Sa Couple Cluster Servant, Brad Mario Uy, Sister Nida Uy. Ang Single Adult Women Cluster, Sister Josephine Lee. Sa Single Adult Main Cluster, si Brad Rodel Intrampas. Unya sa Single Adult Men Cluster, Brad Rodel Intrampas. Youth Cluster Servant, Sister Bia Suathilio. Sa Youth Adult Women, si Sister Almira Belicario. Unya sa Youth Adult Men, Brad Reinhardt Lasaraga. Mauni ang talaan sa itong mga servant leaders sa New Creation Servant Community nga bago siyang nakahuman og Life in a Spirit Seminar, mga panalangin o tawag sa Ginoo para sa pagbago sa kinabuhi. Unya ato ning sundan sa mubong nga pagampo sa ngan samahan sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan, among gipangayo sa nga ni Jesus ang imong lamdag, imong gasa sa Espiritu Santo nga kining among pagpaambit panalanginan nga makatuhop usab sa mga kasing-kasing kalag sa mga naminaw kanamo alang sa pagbago og tawag sa Ginoo alang sa atong kaluwasan. Among gipangaliya kanimo o langitong amahan sa ngahan ni Jesus nga maugdaw na ang kayo sa gubat nga daghang mga nason nagkagubat ug daghan libo-kalibo ang nangamatay. Amo sang gipangayo ang kalinaw sa nasod nga mong gipuy-an ang mahal nga nasod o pinangga sa mong kinabuhi ang Pilipinas. Kaluy kami Ginoo o ang among mga tinguha sa pagpaambit magmabungahon sa imong panalangin. Kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus ug sa panabang sa atong mahal nga inahan Santa Maria. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. So mga igsuon niya na ta,
sa atong tulumanon og unahon ta ni pagtubag ning pangutana nga gisuwat kay daghang kayong nangutana nini. Ang pangutana nagkanayon nga Bradsok, doon na ba tayo mabasa sa Biblia nga daghan ng malangit? Doon na ba gisulti ang Ginoo nga daghan ng malangit? Masig ba Jutera kay ningon batong Ginoo Jutera makatultol sa sigpit nga gianan niya hagipot nga pultahan. Pero ang halapan nga dalan haluag nga pultahan daghang maglakaw o kini magpadung sa kapildihan sa ilang kalag. Ang sigpit nga dalan padung sa gingharian sa langit o Jutera ang nakatultol kanila. Mura mo't ba ipasabot Bradsok nga kining Jutera malangit ug doon na magdaghan asa man nato mabasa may ning pangutanaha. Ya doon ay tubag na ini na sa San Mateo 8:11. Ebanghelyo ni giasin San Mateo kapitulo 8 bersikulo 11. Mingon si Jesus nga daghan gikan sa sidlakan ug sa kasadpan nga muanhi og mo ipon ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob sa gingharian sa langit. Daghan sila. So daghan ba niya? Niya San Mateo 8 bersikulo 11. Muna dili ta ba magsalig nga daghan kay pasig di ta mapili sa daghan to at niya ta sa magkalilis nga halapan nga dalan. Pero ang Ginoong Hesus nagpaybaw nga daghanon niya gikasidakan kasadpan nga moipon ni Abraham og ni Isaac og ni Jacob ngadto sa gingharian sa langit. Daygon ang Dios hinaut nga magampo ta nga kita maapil sa gitawag sa Ginoo pagsuod sa gingharian sa langit. So doon ay tupag niya na kung mo niya itong gibasa karon. Unya niya man si Ricardo Rizani ato sa ning tagdon kay magdahar ba ganing listahan. Oh, Ricardo. Salamat Bradsok. May gabi Bradsok diri sa New Creation Servant Community ug sa tanang naminaw sa atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Diri ko sa Biblia brad sa Panultihon 29:20. Mas may paglaom pa ang buwang-buwang kaysa taong magpatakag sulti. Nya katay mong giingon Bradsok na mas may kagmaon pa ang buwang-buwang na maglakaw sa dalan kaysa taong madali-dalion. Nga ako pangutana brad ba unsa man jud ning buwang-buwang brad nganong do naman siya kaugmaon o paglaom brad kaysa taong madali-dalion o magpatakag sulti brad pareho ko nung patinaw brad. So salamat kayo Ricardo Rizani ay mong gikutlo ang panultihon or Book of Proverbs Uluhan 29 tudling 20 nga nagingon nga kanang maglakaw nga usa ka taong nalisuan sa pangisip magyaw-yaw sa daan may kaugmaon pa na kaysa tao nga madali-dalion sa pagsulti. Ngano kay atong hibawan nga kung madali-dali tagsulti nga wa gikan sa atong hunahuna wa nato butangig mga panghunahuna nga tinuod man ni atong isulti maayo ba ni alang sa sigataw nya magmadali-dalion ta daghan kayong kasalanan nga atong mahimo labi na sa pagpanglibak mamalikas og mga eskandaluso nga mga pung mo na nga ningon ang panultihon kanang taong naglakaw sa daan nga nawad ang gustong pangisip may kaugmaon pa na nga naman kay doon na may daghang mga tambal na karon sa medisina nga makapauli sa tao nga maingon nato doon ay sakit sa pangutok. So may esperansa pa, may paglaom pa. Ang message na ini mao nga magamting ta kanunay nga una ta mulitok sa mga pulong nato una magampo ta kung dunay panahon kinahanglan gyud na taga natog panahon magampo ta nga dili madalipsang ang atong mga pulong dili makak o dili makadaot sa namati nato kay wa tay kaugmaon kun madali-dalion
nga atong paglitok sa itong mga puong nga dili nato pasiunhan sa paghunahuna. Kanya una ta mo sulti, una ta mo buhat ug mahimo mga tag lamdag, mga tag tabang sa Ginoo aron dili ta makasa, dili ta mahug sa Proverbs nga may kaugmaon ang usa ka buang-buang kaysa sa katao nga magdali-dali o maghimog mga pung ngawa magikan sa pagtimbang siyang unahuna kung kini maayo ba o dautan. Mora ito yung katubag sa pangutana ni Ricardo Resane. Kaya niya si Dong Ray ato sa paminahon. May gabi, Birdsok. May gabi sa tanang naminaw karon sa katinawan sa pagtuong Katoliko sa DYRF. Birdsok, diri ko sa atong pagbasa karong adlaw, Birdsok. Yes, sir. Unang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga Corinto. Diri sa chapter 7 Birdsok verses 25 to 31. Na gi-emphasize man gud ni Saint Paul diri Birdsok, ipahimugatan niya, gimastagaan niya importansya ang kaning gitawag og single blessedness or kaning pagka dili minyo Birdsok ba. Although wala niya gidaot ang kinabuhing minyo, iyang gi-explain diri Birdsok nga mas maayo pa ang kaning kinabuhi nga single karong panahon na. So pwede nimo ma-explain Birdsok kay ang mga santos nga ni bunga sa kaminyoon sa pinagi sa maayong pag-amuma sa mga ginikanan, produkto manggihapon sila nga maayo. Unya kung sa sugod sa katuigan diin si Saint Paul ni wali niini, kung wala na nagminyo, wala natatanan karon. Palihog og explain ani Birdsok. Thank you. Salamat kay Dong Ray Albao natong chairperson sa Kingly Servanthood. Mayo kay gisulti ni San Pablo sa iyang mga pung sa 1 Corinto City ngadto sa 5:31. Ang iyang idealism ni San Pablo, iyang pangandoy unta ang may tabok nga matud pa niya mayo unta nga mga ulitaw og daga, mga byuda nga magpabilin sa ingon niya sama kanako. Sa ato pa San Pablo day celibate, bot sabot wa magminyo og iyang nalantaw nga diha sa iyang kahimtang nga wa siya pamilya nga gibuhi niya, wa siya mga kakulian suliranon niya siyang pamilya og kawili kay siya mulatas man o mga laon og madto sa mga dapit nga way nakaila kaniya. Unya mga tao dito wa pay pagtuo sa Dios, wa pay disiplina silang kugalingon. Muadto San Pablo og madaugon kayo kay siyang pagpangandam, siyang pagampo og labaw tanan ang pag-uban sa mga milagro kaniya. Sas mga examples katong nalunod tong barko bangka nga gisakyan 270 kapin. Unya sila ni adto sa baybayon silang tanan ng basa o nagkuray sa kabugnaw. Unya nakahimo sila og daig sila kayo nga makadangdang silang kainit. Ni kuha si Pablo tong sagbot o kahoy nga laya nga gisukno niya, dunam na ibitin nga pinakalak nga bitin. Paak siya, nagbitay-bitay god. Ningon ng mga tao nga dito nagsugat kanila mga ngilad gining tawana kay among nadunggan nga pinilanggo maninay. Dako kay nagsaan ng tawana kay gipaak ang nabitin nga pila ka minutos malintuwad na ang patay na. Iyang gitanaw San Pablo ang bitin
Sagdan niya ni Paak, taw-taw niyang giwakli, padung ngantos dauban. Way na hitabo kaniya. Hibung ang mga tao. Way na hitabo kaniya. O niya may usa ka masakiton nga usas ni tambong, gi pandong ni San Pablo yang kamot. Nayo niya, nanyagit ng mga tao. Nga, this man is sent by God. Muna nga, mauli sila, nagdag mga uganga sinina, mga pagkaon, ug nabusog kayo ang 200 kapin ka mga tao nga tinuray kauban ni San Pablo, mga binilanggo man to. O niya, di lang kay kadtong tawhan na nga giayo niya nangabot sa danguban ug daghang gitambalan San Pablo. So conversions outrightly imposed upon by the Holy Spirit ngadto mga tawhana. Mora na maingon ta nga ingon niya na ang kapeligro siyang panaw o ingon sa niya na ang mga bunga nga dili siya malisang sa paglatas tungod kay wa siya magapos sa kaminyoon. Hinoon gi sundan San Pablo nga dili sad na ingnon natong isalikway ang kaminyoon. Kay ang kaminyoon usaman katawag sa Ginoo, bukasyon man. Kay doon ay usa ka kining magtiayon si Louis Martin niya ang ilang anak puerting pagkasanta si Santa Teresa de Jesus kanabitan nagkugos og bulak niya day crucifix ilang man tong anak nahilabihan kabalaan sa mubong panuigon gikuha sa Ginoo ug daghang kay mga nakabig conversion of her prayers. Muna nga malikon na to nga ang kaminyon gipanalangin sa Ginoo. Pero na magod sa San Mateo 19:12 nga ningon si Jesus, doon na ko'y gipili ng daan. Dito pasatihan silang inahan nga dili magminyo nga laki ug babae aron sila buhat sa pagpalapad sa gingharian sa Dios ug sila giandam nako nga sila dili magbinyo alang sa buluhaton nga Dios nun. So doon nagay mga tinawag daan sa Ginoo. Ikalipay tana kay that is one of the graces of the Catholic Church nga dili na to makita sa mga tinuan. Kaya sa mga tinuan o maslay madre o mga monks nga dunay vow of celibacy, dunay vow of chastity, a vow of obedience, vow of poverty. Nara sa Iglesia Katolika daghang kayo nga di mahadlok madtog of China 1960s 1960s daghang kay gipang-ihaw sa mga dili mo tuog Dios pangligsan sila pison pero ang mga pare wa gyud mahadlok kaya tubang nila paligis sila tungod kay hibaw sila nga human sa kamatayon martyrdom purong-purong sa maya. So mo na ang advantage sa usa ka simbahan nga dunay mga celibates nga dunay mga vow of celibacy, poverty, obedience na simbahan Katoliko. Salamata pero wa na magtudlo nga kaminyoon ngilad kay kanahusa sad ka sa Efesos 5:32 ni San Pablo, the sacrament of matrimony is a great sacrament. Ang sakramento sa kaminyoon matud pa San Pablo usa ka dako nga sakramento. Mora nga dili ta makaingon nga mas mayo ring celibate o mayo ang minyo pareha na nga tawag sa Ginoo. Bukasyon. Kunya salamat kayo dong Ray si Sister ato sa paminawon nga atong beloved President Sister Brelia Albao atong paminaw. May gabi Bradsok ug sa ako mga kaubanan dinhi sa New Creation sa Road Community ug ang ato ang nag-follow sa ato ang live ug sa DYRF nga mga listeners. Akong pangutana Bradsok ang naghisgot man mo og ko ano kanang mga naminyo
ako nitipas lang kog jutay. Kay nahinumdum ko sa kuan ni si San Jose, Saint Joseph ba. So na gidestined gipili man pod siya sa Ginoo nga mahimong foster father ni Jesus. So sa kinabuhi nila isip kanang family kanang imong maaninaw sa Bible nga silent ra kaayo si Saint Joseph. Dito ra gyud kasagaran ang ma-picture nimo pagka gamay pa ni Jesus, no? Katong nanganak si Mama Mary, unya katong ilahang katong paadtuon sila lugar sa Ginoo kay aron mahimo silang safety. Akong pangutana, Brad Sok, kanang throughout the life of Jesus, wala may napabay lain nga mga verses sa Bible diin makita nato ang mga activities or kanang na include na langkob si Saint Joseph sa mga kalihukan ni Jesus og kanusa siya na gikuha pud sa Ginoo. Unsay mga Bible verses ani, Brad Sok? Katulang salamat. Salamat kayo, Sister Brillia. Ang nailan na to nga sa kabuutan, maligdong ug mahalaron siyang kinabuhi. Isip foster father of Jesus, ang ama-ama ni Jesus kay wa man mahilabti si Birhen Maria sa tao, kundili sa lalang si Espiritu Santo. Pero nagpili ang Ginoo kay kaniadto sa panahon sa mga Hudiyo o panahon nila ni Santa Maria ag San Jose, kung doon na babae nga magmabdos nga huway bana patyon nga na babayana, grabe, no? Pero mo na gagiandaman siya sa Ginoo nga si Santa Maria dili patyon sa panahon nga magmabdos na siya sa anak sa Dios nga lalang si Espiritu Santo. Ya ato makita diya sa Biblia nga Juter yung kayong pinulungan ni San Jose. Kadturang dibati siya og pangabubho nga ang anghel nagpaibaw kani ayaw pagpangabubho Jose kay kanang ipanamko ni Maria dili na hinimo sa tawhanong kabubuton kundi lalang sa Espiritu Santo. Bosa ikaw mudawat niya na isip imong asawa. Muna nga nalipay kay San Jose nga ang iyang tawhanon nga pagbati nga siya mo ilabot sa iyang kapikas patinawan siya sa anghel. Diyo tayo kayo mga pulong niya, pero dako kay siya may gitawag og the head of the Holy Family. Siya may amahan sa Sagrada Familia nga mo Santa Maria o iyang anak nga si Jesus. Nga si San Jose dako kay rules pagpatubo sa maong batanon, mong bata nga anak sa Dios, kay siya may nanginabuhi panday mo to siya, mayong panday. Mao ngani nga gingon nga samtang si Jesus nagtubo sa iyang teenager time, kaabag siya ni San Jose, kadigo sad siya mamanday. Mo na some of the passages of the scripture called Jesus the carpenter. Mora nga maingon nato nga ang pagpakabuhi nga makita nga di magmilagro ginugkonsekan on diya nga mapuno lang ng lamisa, gibudlayan gipatuluan ni Jose siyang singut. Og ang labing risgo maong pagpangita ni Jesus sa bata pa D1 nga dito sa kining pasungan dito man matao ang bata nag-uha ya na tawag ang pagtagad sa mga sundao nga nangitag batang lalaki nga patyon gikasusak adlaw hangtod 2 anyos. Moto San Jose ipatindog na niya Santa Maria og sa labing madali ipsot sila. Ya inantigog yun San Jose pagpanalipod ni Jesus nga bata og
sa iyang kapikas. Hangtod niabot sila sa Egypt dito na sad. Paginabuhi ni San Jose pambanday gyapon. Mao na nga kasaligan, makugihon, buutan o puno sa ginganlan natog disiplina. Kaya nga ba nagduda man nga siya ron na sad manag asawa niya, wagid mo dool siya siyang asawa. No. Kay he was informed nga kanang panamkon Santa Maria anak na sa Dios. Usa ka bata nga gitagna nga Salmos Isaias 7:14. Ang Dios gyud mo'y mohatag og timaan. Ang birhen manamkon, ang birhen manganak og usa ka batang lalaki og pagangadlag Emmanuel, birhen nga nanamkon, birhen nga nanganak og usa ka batang lalaki. Nya gi-review na, gi-repeat na sa anghel diyang San Jose nangapupo nga kanang imong asawa mo'y katumanan sa milagro nga imong Ginoo nga siya manamkon manganak usa ka anak lalaki. Nya pagangadlag Emmanuel. Nya sa Zacarias 12:5 samtang ang tagna nagingon dihang gilansang na ang Ginoo, mingon si Zacarias, ang mga tao nagbalata kung nagmagulang nun, ingon sa paghilak sa kamatayon so sa kaanak nga bugtong. So ang mga tao dito na ibaw ang anak nga bugtong kay 33 na kuto edad ni Jesus nga gilansang niya, wag gigoy-guyod si Maria nga manghod ni Jesus. Ya sa Biblia sa Ezekiel 44:2 dunay usa ka pultahan nga moagi ang Ginoong Diyos sa Israel ug sirhana wa nay laing moagi pa niya ng maong ganghaan. Si San Jeronimo ang bantugang maghubat sa Biblia na malandong siya. Nothing happens in Israel. There is a great walls of Jerusalem. Pero daghang mga pultahan naidagang ni Sud, naidagang nagawa. He cannot find any gate nga doon ay usarang ni sulod ni gawas niya sirado na. Ang bantugang maghuhubat sa Biblia San Jeronimo mingon kanang pultahan nga gigian sa Ginoo sirhana mao na si Santa Maria. Wa nay lain nga anak Santa Maria. So mao na nga the role of Joseph is so tremendous because of his humility, yang kakugi, yang kabuutan, yang kamayampuon, o ngani nangutan na si Sister Brillia kon nus aman mamatay sa no si way pitsang gisgutan Biblia. Ang tradisyon nag-ingon lang nga Jesus was 18-year-old when Joseph died. Gisapwang niya siyang iyang bukton. Batanon ka siya. Mapinanggaon kasi siyang ama-ama. Gisapwang niya. Kugos lugar niya ang namatay niyang ama-ama, foster father. So, mora nga unsa ka pinangga ni Jesus sa iyang ama-ama, iyang foster father, Joseph. Pinangga sab kay siya sa Jose. Mora nga mayngon nato nga ang simbahan nag-ingon nga kung gusto ta makaangkon sa maayo og siguradong kamatayon ang debosyon nato Saint Joseph. He is the Saint Joseph as the patron of good death. Mga bata kita pero magdebosyon ta ni San Jose nindot malinawon og maayo atong kamatayon og dili ta mahadlok tungod kay gisaan na nga kung makasundog ta sa kayo kabuutan ni San Jose malinawon sa datong kamatayon. Sa moto atong tubag sa may pagutana ni Sister Brillia. Ya atong pabalik ko ni si Ricardo Rizani kay doon na sa nigi andam. Yes. May gabi pag-usap Bradsok dito sa inyong Christian o sa tanang gyap mong naminaw sa itong katinawan sa pagtuong Katoliko. Adrigapon ko sa Biblia Brad sa Mateo 25:41. Unya mingon siya ngadto sa mga tao sa wala yang wala. Pahawa kamo nga kamong gipanghimaraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong og giandam alang sa yawa og sa iyang mga anghel.
Akong pangutana Brad Sok ba nganong doon na pud kay mga anghel dito sa kuan impierno Brad Sok kaning ningo man siya na agto ko sa kalayo Brad Sok ning mga anghel na mga anghel mga maayo man ni siya Brad nganong doon na pud kay mga anghel dito sa impierno. Palayo ko ng patinaw Brad Sok. Ang kamatuuran nga kanang ngayawa mga anghel man, angels of light man na kanyanto, mga anghel sa kahayag. Ya si Lucifer mo na siya prinsipe o nakudako sa mga manulunda. Tungod siya ang katahum, ka-bright, pinili sa Diyos nga diha niya dagkong hiyas sa manulunda. Manang siya mo'y pangulo sa mga anghel. Pero noon sa ba, muna mabasa na to sa Isaias 14:12, noon sa ba, nga ikaw manunta katong maglulumpag o mga nason o iyangan si ining Lucifer noon sa pagkahug ni mo ngantos kailanman sa impierno o dili na ikaw anghel sa kahayag na himo na kang anghel sa kangit-ngit ang ikaw ang imong grupo panganganlaw ng maninintal yawa o mga demonyo pitin. So mo ni ang mangilan ng ngalan si Lucifer. Kanang ingon nga gihagbong ngadtos kailanman makasugat man tag pangutana. Nga nganong napa may namalagay sa Biblia 1 Pedro 5:8 ug ang mga yawa naglibod suroy sa kalibutan magpangita kinsay ilang danihon ug tintalon aron makasaha. Ya ngano gihagbong na maganas kailanman ngano nakapanintal magyapon. Ang akong amigo si Monsignor Cayetano Hilpulingo ningon siya sok ug madadali kag tan-aw na malibog ka. Pero angay nimong mahibaw-an kadtong mga yawa o mga nisukol sa Dios na impierno man to. Ug ang ilang impierno wa lang dito sa dapit na anak sa kahilanman sa ilang spirit. They are suffering pain of the warmth of the fire. Ang ilang kalag nag-antos sa kainit niya na munang tungod sa kainit kasuko manuroy gina sila o gitagan sila o kay gayunan nga mga kapanintal nga naman nga gitagan matas ginog mga yawa nga unta moingon ta ilapay na nga to sa planeta nga Mars o Pluto ba nga way tao dili dinis kalibutan. That must be the shout of people under the temptations of Satan. Ang yawa day dunay role kikinahanglan nato. Asa mabasa na sa Pinadayag 21 size nga to sa city. Ningon ang Alpag Omega nga Mos Kristo. Ang mga mananaog hatagan na kog tubig sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug sila nahimong mananaog. Now, the overcomer, the winners, gitawag sila winners, mananaog. Sa to pa, kinid ang pag-angko na to sa langit, muagi tag harong sa tentasyon, aron mahimutang mananaog. Muna si Santiago, Kapitulo 1 ug 2, siyang masahon, James, Santiago, Kapitulo 1, versikulo 2, paglipay, kung ikaw sulngon sa daghang mga tentasyon, paglipay kay bunga ni ana maugong imong pailog. Pero si San Pablo ni paibawag yun nga kinahanglan na doon natay trials, doon natay temptations, because by that we are known and by that measure we can know that we are worthy of heaven if we overcome. So ang overcomers muna ang buot sabot ni Santiago nga malipay ka kay mao man na ang pagpaabot sa kadaugan kay makadaog man tas tentasyon. Kasi ningon San Pablo 1 Corinto 10:13 niyo San Pablo, ayaw kalimot tao tuyukan kas mga tentasyon pero tuhui nga makadaog ka sangpita lamang si Jesus, makadaog ka ampo lamang makadaog ka. So without victory over temptations, mo na nga mahimutang
takos sa pagsud sa langit. Mahimo na tang overcomers, mahimo na tang winners mananaog. So we need temptations so that God, yes, ang Ginoo hipaw man na sumaabot, pero kita wa ta kay pao. Mo na nga balik ko na to nga kanang Satanas nga manintal mo'y usana sa mga tahas nga kita mahimong takos sa langit kung kita mahimong mananaog. Mahimong kitang mananaog. Kung mutuo lang kitag Diyos, mutuo lang ta kining kalipay sa kalibutan, mga dungog sa kalibutan, bahandi sa kalibutan, mula paira, niya ato tas gisultin San Pablo, 1 Corinto 2:9, wa pa makita sa mata, wa pa madungog sa dunggan, wa pa mabati sukad sa atong kasing-kasing ang kalipay sa langit nga gitagana si Diyos kanato kung mahimo tang madaugon. Mana mahimo kitang madaugon kay with the temptation, singo San Pablo 1 Corinto 10:13, sangpitan lang si Jesus, ampo lang, yalikay sa okasyon sa sala, you will become an overcomers, you are a winner. Mahimo tang mananaog. Mo na gwa tay tentasyon ang may tabo dito mahimong mananaog, dito pasudlod langit, siguro nag sa impyerno. Mo na nga God tells us nga you have to be equipped, kinahanglan tag sa gubat gani na maging mga armas doon nang ingin natin divine weapon. Usa ni ana mo the word of God, very importantly the prayer, asking the help of God, and yet avoid the occasion of sin. Continue doing good until the end of time, and you will be an overcomer. Mahimo kang mananaw. Muna nga dili ta musuko sa Ginoo nga nung dunay tentasyon, dunay yawa, kay that is necessary to become overcomer. Precedent with a battle with Satan. Pasiunhan sa itong pagigubat ni Satanas. Dili kita ka mo magigubat, mag-upoy-upoy lang ta, gapuson ta siyawa. Why makalugti ang gapos siyawa? Only the blood of Jesus, only the name of Jesus, only our love for God, only our faith in Him. Moragay mo kadaw. Guwatan niya na, sorry. Nya, salamat kayo sa pangutana ni Sister okay, Brad Resani. Ato sa minahon pagpasab si Brad Ray. Bradsok, na ako'y follow-up nga pangutana, Bradsok, about sa Rosary, Bradsok. Ngano nga ginganlan man ni siya Rosary, Bradsok. Pero na ako'y experience ani, Bradsok, pinaagi sa akong igsuon member diri sa community. Nihalinan ni siya, Bradsok, dugay ng panahon, pero naikausang iyang amahan na sakit niya, nagrosaryo sila sa ospital. Iyang amahan, every time musulti sila Hail Mary, naay buwak nga mo tunga ba, dako nga buwak puti sa ilang kwarto. Ang Holy Mary, puwa nga buwak. Iyan hingi testimony sa amuang sharing kaning naamong gud mi weekly nga sharing sa gagmay na mo nga mga grupo. Iyan hingi istorya na mo, Bradsok. Hangtod ang kaning ilahang kwarto sa ospital na puno og dagko nga rosas. So pero 2 weeks after nihalin po ng iyang amahan. Naanlam na. Unsa may relationship aning ato ang rosaryuhan sa tinuod nga mga rosas or kaning mga spiritual roses nga sama aning gitestimony aning ako ang among kauban sa una, Bradsok? Pwede nimo ma-explain? Duha ka dagkong kamatuoran. Ang una, nga naa sa Isaiah 35:1, taliwala sa kamad-an sa yuta, doon ay bulak nga rusa nga nakapahimuot sa Diyos. Sa King James Version na, Biblia nga hubad pa sa mga higalan na itong protestante. Karang ilang binisya nga Biblia nga naibugna, nga pinadayag ang Revelation babugna, nadia. Isaiah 35:1.
taliwala sa kamad-an sa yuta, doon ay bulak nga rosas nga nakapahimuot kaniya, nakapahimuot sa Diyos. Kaya sa awit ni Solomon, Kapitulo 2, versikulo 1, the rose is a woman. Kang ipasabot na yung rusa, mao ang babae. Marakit sa nagbayana, mao si Santa Maria. Nga nakapahimuot pag-ayo sa Diyos ang bulak nga rosa. Now, the actuality, the miracle happened, rose gyapon. Kanang San Juan G. Guba sa 1531 dito sa Guadalupe, sa nasod ba sa kining, yes, kana si San Juan na Santos na San Juan Chico, simbang na siya Domingo. Layo pa kayo, lakaw na tao na siya, pero kinasingkasyong gid kay ba, nakatago ba siya, gwapa kayong babae, pero ang iyang kagwapa dili kay kana bang makaibog mga murag nay malaw ay natong pagbati, inahanon kay so beautiful. Gitawag siya, din doon siya sa manmam siya kung kaalagan siya dong kining pakitaing imong obispo ing nagapatukurag simbahan nining dapita ang site sa kadtong Birhen Guadalupe. Siya ako na buhaton, ma'am, pero kubo-kubo yung dughan kay very strange woman came across with him. Muna nga nyato siya sa obispo. Wa siya mo kay sugo-ugos mga Birhen. Niyon ang obispo ng katawa, dong ako obispo ko. Wa gyud ko pakitag Birhen. Ikaw ra. Mag-uuma. Sige na, lakaw na. Ito ni Pauli yung tao to si Manchico niya. Pagkikita na sa Mahal Birhen, that was winter. Yan, ningon Mahal Birhen, balika siya. Kanang iyang kupo ba? Kaya mag-uumama siya. Na ako ibutang si mong kupo. Di gisaw niya. Rosas man. Rose. Breed rose. Ya, sa luyo sa iyang kuhan, katong iyang sa buwak, sa iyang kupo, na ay tahom yung kayang babae nga dili mabhimo sa mga artist ba? The face of Mary. Yan ang buka ang mata, nakita ang dagway sa obispo. Moto niya to si Juan Chico, obispo, kinahanglan nga magtukod og simbahan. Ay lagi kong sultihi ana, ako obispo ko kitag Mahal nga Birhen, ikaw na noon, iyabit ang gibuhian ng itong kupo, putin si gahas mata sa obispo, sibog siya. Oh no, it's not really true. Kay sa winter time, di man buwak ang rosa. Tingtugnaw ba? Tinginit man na siya. Boss, ag-isip sa obispo, it was a miracle. Because winter, tinguan. Tinguan o yellow. Tinginit naman na mo buklad ang rosas. Pag niya, pakita, pagkunto niya, picture sa Mahal nga Birhen. Mo siya buhaton na tinuod yun. Nga gisugo ka ni Birhen Maria. Mauna ang rose may related to Virgin Mary, as the Bible says sa libro ni sa 2:1 nagingon nga ang rosas nagahulugan ng babae nga it is Mary ang Mahal nga Birhen. So mo na relation doon na may santa ana nga kanunay pahatagag rosas kana Santa Maria de Jesus bitaw na santa man na siya kanang nagunit bitog rosas niya doon ay Jesus. Saint Therese, child Jesus. So many miracles happen niya. Doon na kayo siya pangayon, mangayon siya timaan. Rosas. Tagag yung rosas. Wala ka, ginganan na siya o Saint Therese of the child Jesus. So, that is the relation why Rose is always referring to the Blessed Virgin Mary. So muna ang tubag sa imong pangutana, pero meron katong Isaiah 35:1,
nga taliwala sa kamadaan sa yuta. Kamadaan sa yuta, yuta ba nga di matamnan. Buot sa buot ang kamakasasala sa mga tao. Taliwala nini dunay rusa nga nakapaymuot sa Dios. Ang maong rusa nakahulugan og babae, and that was Mary. Si Juan Chico gipakitaan yung rusa aron motuo ang obispo nga dili mo dawat nga ipakita sa spirit. So mo na itubag na to, Brother Ray, sa imong may nga pangutana. Unya, sa di pata na to dabaton ni si Brother Ricardo Rizane, natay mga kaigsunan nga mga non-Catholics. Kaya kining mga non-Catholics denomination and churches today, nakana kayo 45,000 45,000 stibo kalibutan na sa ato tingalis Pilipinas na nangabot nga mga more or less mga 3 to 5,000 different denominations. So usahay ang mga tawhanon nga panghunahuna, that is a blessing that there are many pastors and ministers will help Christ to propagate His gospel, because these pastor and ministers are using the Bible. Ang mga pastor, ministro, Biblia mo ginailang iwali. So makaingon ta, well and good, nga kining mga tawhana makatabang yun sa pagsangyaw, katabang yung wali sa ngalan ni Jesus, kay sila nahigugma man sa Jesus, nituo man sa ngalan ni Jesus. Muna ang ilang hunahuna, pero sa Biblia dili di ay. Ang balang kasulatan, wa magtinguha ang Ginoo sa pagka watak-watak, pagpundok-pundok, pagkamanaglahi. Sa San Mateo 12:30, ningon si Jesus, ang wa mag-uban kanako, batok siya kanako. Og ang dili makig-ipon kanako, sila magkatibulaan. Na sa San Mateo 12:30. Magkatibulaan magyod kay year 33 up ang Iglesia Katolika, mauray bugtong iglesia sa mga Kristohanon. O pailain. Pero pag-abot sa 1541, niabot mas Martin Luther, pare man to. Nagbinyo siya og madre. Dahil sa iyang mga panghuna-huna, nagkanglahi na. Ngayon siya maluwas ng tao, dili pareha ining panudlo sa Iglesia Katolika lisod. Patumanon takang napo kasugo, napay 5 kasugo sa imbahan, etc. While the truth in the Bible tells us only faith alone can save us. Muna iyan gipropagate nga dili na ta magbudlay, di ta maghago kay kining kaluwasan nga maangko na to, dili ni ato hinatag ni Kristo, humana na niya buhata, tuo na lang ta, way lain. Kaya lagi yamang justify ang iyang pagpuyo-puyo ang huwag makasal sa kamadre. Basta pagtuo lang, basta mutuo ka ni Kristo, bisan pag magkasa ka, maluwas ka. Abi na kung di na tinuod kay doon na may pastor akong katagbo diri sa plaza. Nako, pastor, I learned that your teaching is that you are already saved. He said, yes, luwas na kusok. Ready na ka, pastor. Ready na ko mamatay. Wa kay sa, usay wa sa god, sige gyapon kog kasa. Abi ni musok, wag yung kakibaw na sa Biblia. Once you are saved, always saved. Kung naluwas ka na. Bisag makasasa ka, nako Pastor Surya, that is against the Bible. Why? Basa ang Pinadayag 21:27. Why makasuot sa langit, bisag dunay jutay nga sala. Manang jutay nga sala, moagi ginagpurgatorio. Pero mortal sin, impierno gina. Ingot siya, no, that is not. Lain na imong Biblia nako nahibaw ko na nasa San Juan Jes nga kadtong maluwas na pagaluwason gina ni Kristo, pero wa na magpasabot nga dunay patinga nga hangtod sa hangtod og magpabilin siya. Yes, pero tanawa sa San Judas Tadeo, libro ni Judas Tadeo 1:5. Kasi pong diha ko'y mga katawhan nga giluwas na, pero akong gilaglag
kay wa magpadayon sa pagkamatarong. O kasi, nganong nahuwa magpadayon sa kamatarong, kinahuog sila pagpagasa. Inay maluwas sila, nalaglag hinoon. Siya, ingos pastor, basta, kami luwas na bisag magpagkasa, nako pastor, do not argue with the Bible. Do not make Christ a liar. Kay si Kristo may nagsulti na, way makasud sa langit, bisag jutay pang doon na sala. Mura nga, kaning pag-ingon nila nga, makatabang mamigsangyaw, ningon man nga itong Ginoo, doon na pa'y ubang mga tao, kon karnero, nga wa pa mahiusa kanako, sa akong turil. O kung sila, muadto man ko kanila, o magpatalinghog sila sa kong tingog, dadon ko sila, kung mamati sila kanako. Or mahimurang usa ka panon so sa ka magbalantay. Juan 16. Usa may message na dili gustong ginog dibay-dibay kana ba magka tibulaag ba ta kundi mahimurang usa ka panon so sa ka magbalantay. So mao ni ang gitinguha sa Ginoo dili kay magkatibulaag ta kay nasuwat nga matud pa niya nga kung dili mo muipon kanako magkatibulaag mo. Ya, pila raman to kabuok panahon ni Martin Luther. Karon 45,000 different churches or denominations throughout the world. Punti na naghana. Ya, dili din nakabuton si Ginoo. Muna nga, ningon si Jesus, amahan ko, ikaw gako usara. Ikaw niya kanako, ako na kanimo. Buot ako nga kita kay usara man, usara sad ang magtutuo kanato, usara ka pundo, usara ka kahiusa, uban kanato nga usara. So mo ni ang giampo ni Kristo, gisulti niya sa Diyos Amahan na sa San Juan 17:21. San Juan Kapitulo 17:21, that they may be one, like you and I are one. Nga sila mahiusara, ingon nga kita usara. So dili day kabuton sa Ginoo ni pagkatibulag. So well, ang question ini di day makatabang ilang pagwali pagsangyaw sa mga tao nga hiyabtan nila di na matuo niya sa ilang pagwali pero protestante lang. What is lang makatabang? They also help at the start of the beginning, but the middle and the final, we must be united to the church, through church. Muna nga gahapon doon ay nitawag na ako nga bradsok nga akong asawa nagbalhin og relihiyon nagkuan yun, nagborn again di siya may kumpisal og pare sa may mahimo na bradsok na ko iyampulan na siya pakita lang yun nga mayong matuhuon ka madasigon ka sa pag-alagad sa Ginoo as a Catholic. Sometime somewhere mubalik na ng imong kapikas kay makita ni Ginoo sa Ginoo unsaon niya pagbali pagdaa ang mga tao balik sa iyang panon. Napatay oras dong? Napagod so. Sige, tuminaw si Ricardo Rizani. May gabi pag-usap Bradsok ang katapusan pangutana Bradsok ba kay kani controversial kayo Bradsok kaning gini surrender na pastor sa lain tinuan Bradsok na bilang ngandan Bradsok na sa KOGC Brad ba na yung mga dumadapig miingon dyan na wadyo ko ni sila ilang pastor niya kuan ko no Bradsok ba makaipaybuong kayo nganong kuan ba nganong gidakop ko no siya o ni surrender kuan man dyan ko no unsa maning pastor Bradsok na ni kuan Bradsok na miingon man siya appointed son of ganya gusto man ito itong magpasaylop po kato siya mga sala Bradsok kung magbag-o siya niya maghinulsol kung mabalik siya matuod na atong simbahan Bradsok Tubag ana kanang pagpasaylo sa saba di kita katubag ana dong kita mutubag only God because God is justice, God is loving, a very loving person no? May gugmao ng Diyos mapinasiloon siya matakahibaw nga unsay diin ang tawana mura nga ang ato ra pagampo ra niya maninguha ta paglikay sa sala
kay crime or sin doesn't pay. Dili gyud mo sangkog kaayo ang paghimog kalapasan sa sugos, Ginoo. Sister Brilya atong paminaw. Gabi pag-usab Bradsok ang akong pangutana, hisgot man pud og mga kanang mga kamatayon, no, kaning kabag-uhan karon nga kuan ba kanang proseso sa paghipo sa menatay, kanang sunugon bitaw. Unsa na siya kanang scripture based ba pod ni siya Bradsok? Nabay gisulti ang Bible ani palihog kog Cremation. cremation. Sa Biblia na ang ilang mga hari kaniadto tungod sa ilang pagka masinugdanon silang hari, mutugon mga hari, sunugal na niya ko. Sa man ang Bible verse kaha nga Niyan sa Old Testament sa king sunog nila. So not only that, kato si Kuan, ang hari nga katong kontra kay ni David, Saul, Mosad, gisunog sa to siya sa iyang anak na lalaki pagkapili nila sa gubat. So sa atong tinuan, ang high respect of our body as the temple of the Holy Spirit, at the onset mag-ingon nga dili gyud sunugon ang lawas sa namatay. Gawas ko namatay siya tungod sa sakit nga mananakot. Mahimong to sunugon na, allowed sa nasimana na. Pero kanang sunugon tungod lang kay mora ba maggastuso kay nang siyam ka gabi nga maggasto ta para daghang katarungan, pero ang simbahan nagpaybaw ra. Pero mao ra gyud ang gipaybaw simbahan nga kun kanang sakita mananakod mahimo nang under cremation, pero dili ato gihatagan og labing pagtahod ang lawas sa tao como temple of the Holy Spirit. Mao na unya sa di pa ta mo malimot ato sang sister ato si balik si Sister Brilya. ato lang ning ipasukip ang pangutana nga naa sa Facebook Live, Bradsok. Gikan ni Brad Rodel in Trampas. Bradsok na alang ko'y pangutana, unsay ebidensya daw na si Mama Mary ni assume ngadto sa langit ug ingon usab nga gikoronahan siya sa Dios. Naaba daw mabasa ana Bradsok Monica Brad Rodel in Trampas Bradsok. Ebidensya. Salamat kayo Brad in Trampas, Rodel in Trampas. May kayo mong pangutana. Ang tubag na doon nag-ebidensya sa Biblia, the prophecy sa Salmo 132:8, Salmo 132:8, nagingon, preferido ni Kristo, bangon o ginubangon sa imong gipahulayan o pauli ka gikan sa imong gigikanan. Referido na ni Kristo nga nibangon ba nabanhaw niya pauli sa iyang puluyanan nga mong langit. Nya na may sumpay ang arka sa imong gahom. Arka katong the Ark of Covenant, mao gisudlan sa the holy remains of the Old Testament. Monas Maria, monas siyang arka. Nga gingon siya, nga bangon usab. So, si Santa Maria nabanhaw. Kunya, ang gituan nga natuog lang siya wa siya mamatay sa Fundamentals Catholic Dogma, page 205, nagingon nga si Santa Maria ingon sa pagsunod sa kinabuhi sad siyang pinanggang anak nga namatay. Siya sad niambit sa kamatayon. Ingon nga iyang anak nga manunubo sa namatay usab. Muna ang mga theologians nagkumon ang ilang hunaw, ang ilang pahayag nga si Maria namatay sa nabanhaw niya. Si Santiago nga kuyog siyang kauban gikan nagmisyon, pauli na sila.
ila man nakita sa mga birhen nga nagdagan pa doong kanila, lipay kay sila, sugato na to ang mahal nga inahan sa Ginoo. Pagduol nila nagkana magkalayo niya, gisapwang sa panganod, gipasaka nga to sa langit. Muna pag-abot nila dito sa the assembly home sa mga apostoles, gipaybaw siya, namatay man ang mahal nga birhen, mahal nga inahan sa Ginoo. Dili, ay, among nakita, kung kauban, daming nakakita, gisapwang sa panganod, gipasaka sa langit. Na, madutas lumganan, pagkato na lumganan, sakto man, way lawa si Maria, mga buwak ra nga, perting humota. Marang si Birhen Maria, gipasaka gid sa langit, lawas ug kalag. And that death nga kamatayon ni Maria, dili tungod kay gusto siyang mulabaw sa kamatayon sa siyang anak nga nabanhaw. More in conformity with the end of Christ of his life, so thus also Mary submitted death. Namatay siya. Okay. Sa di pa mo tapos jutay kay ang atong pinangga sa Indudong Lapi mo sugot man na ato ding kining taganig jutay higayon nga namo gyud ng utana Bradsok, daghan na kay may diri pangita nga mga basahon nga kadtong armadura de pena, 7 ka basahon nga giusara. Sinuwat nimo katinawan sa pagtuo uno unya ang kaagis mga santos, taming argumento bibliko, ug doon na sa in English ang Defense of the Catholic Faith, English version eh. So na siya dong sa Archdiocesan Book Center, og matubang ka sa Cebu Cathedral, dapit to na diyan ang Cebu Archdiocesan Book Center, na diyan atong libro niya. Naa si Brad Juanilio Bernaldo mo hangop na to, kuyog niya kauban niya sa mong tindahan si Lorena Gabine og si Annalyn Helbolingo. So sila mo'y mapakita ni mo sa mga librong imong gipangita. Kanya gamay nga penumdum ang atong mayor sa Talisay nakadawat og mga awards. Usan ini ang ginganlan og Asia Pacific Luminar Award panahon sa COVID. Nakita og na saksihan sa mga Pacific Oceans, Asia Pacific countries. Busa naghatag silang award ni Samsam Golias. O Seal of Good Governance, usa na sa labing taas nga award sa national government ngadto sa local government. Doon na pa'y Youth Care Development Awards. So, uban niya, ngayang kapika si Ria Congresswoman Gulyas nga nakadawat sa award as one of the 10th congressmen or congresswomen nga nakadawat og awards tungod sa serbisyo sa mga kabos. Busa kini ato sang tagan og recognition. Unya ako ding greeting ni akong amigo si Sulping Algeri, yang asawa nga daghan kayo siyang mga buluhaton o gusar gyud nini mo pagtabang sa mga naginahanglan labi na sa mga kabus. Unya si Brad atong greeting sad ni Brad Julius Lawas, ang President's Catholic Faith Defender Cebu chapter na sa San Fernando, Cebu. Niya sila si Esther Barino, Brad Lito Barino, Jan Taan, o uban na itong mga kauban. Pasalamata sa mga Catholic Faith Defenders nga niabot sa Batu, Leyte. Ilang patrona, mahal nga Birhen, o usab ang Senyor Santo Niño. Nindot kay lang simbahan, pero naghanang manimba. Niya ligdong kay mga pare nga nag-alagad. Sila si Monsignor Marianito, ay apelido Bansig, o si Father Femi, o si Father Franklin Maranga.
tulo ka mga pare nga alagad sa parokya sa Batu, Leyte. So, salamat kayo sa atong mga kaubanan nga naminaw. Atong hinihanahon sa uban ng atong mga schedule. Daghang salamat og may gabi uban nato si Ray Albao, Brilia Albao, na sa atong charismatic new creation servant community. Niyasan si Ricardo Rizani. Balik ta sa studio uban ni Dodong Lape. Niya ato sa greeting ug salamat ni Dong Julius Kaputulan, engineer nga mo nag-andam sa sayon nga pagpahayag o pag-abot sa atong Sibya ngadto sa ubang mga dapit. Salamat, may gabi, malikta sa studio sa DYRF Radio Persia. Ang Diyos makapadalangin.